usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maigsuni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon si kinadman na gingon, non potest esse diotornum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatura ni pasukan. Sa Sirach 23, versikulo 3, ang maalamon nga tao, mudangup musandig sa pulong sa Diyos alang sa kahingpitan sa pangatarungan. Mao nang nining nagkalidades nga pilosopiya sa kinabuhi, mga pamahayag sa mga puong nga hinuman nila sa Biblia pero wa sila ipadaha, dili sila makahimo pagsabot sa husto nga daan. Ang atong Ginoong Hesus mingon sa San Mateo 22:29, nangasayop sila, kaya sila masayod sa gahom sa kasulatan. Ang kasulatan nagtudlo ka nato, nga dunay buhing magtutudlo sa iya mga pum. Basa na nato sa balang kasulatan, Buhat Utso, 36-38, nga dunay nagbasa sa kasulatan, nga huwag makasabot sa ka tisurero ni Reina Candace sa Ethiopia. Og ipadagyod sa Espiritu Santo ang magtutudlo nga si San Felipe Apostol. So it is inevitable fact and truth that the Word of God, the Bible, must have the guide. The Holy Spirit, and the Holy Spirit also guides choosing apostles, choosing teachers that will teach us the meaning of truth. Maigsoon, pasalamat ta sa atong kadaguan simbahan, nga atong pasalamat sa atong Santo Papa, Pope Francis, yang daghan ng mga nahimo, nailang-naing nasod sa kalibutan, nga nagkagubot, tuwa siya ron pagampo o pagtisok o liso sa kalinaw. Atong sang iapil pagampo, nga atong arsobispo sa Subo, yang Excelencia Jose Serafia Palma. Nga riyay ang pagkabalaan, dili lamang sa atong pagpuyo sa pagtuman siya mga sugo, kundili pagtilawsad sa mga pagsulay sa kalisdanan o kasakitan. Manang atong buutan, maligdong arsobispo sa Sugbo, atong iapil pagampaw, kay napiktahan sad siya sa mga simptomas sa coronavirus COVID-19. Niya, usasa ni ka hagit sa panaghiusa sa katilingbang Katoliko sa mapadayonon ng pangaliaw pagampo sa atong arsobispo, sa atong makaparian, sa mga laiko. Ato pasalamat ni Bradudong Lemchua, presidente sa Cebu Catholic Television Network, nga bayubay na nagtipunog ng katuigan siyang pagpailob o pagkamapagsanon, pagpanguo sa Cebu Catholic Television Network. Ang mga pangaliupo, mga pagampo, bunga sa gahom sa grasya sa pulong sa Diyos. Pinagi niya, Bradudong, isip instrumento na kadani o daghang mga non-Catholic pastors and ministers. Now they are Catholic evangelizers.
Onya, dita maglangan mga isuni atong tulumanon, atong katinawan sa pagtuong Katoliko, atong paminaon pag-unang usa ka batan-on nga magpambit sa mga puong sa Diyos ngadto sa Catholic Charismatic Youth Groups. Ania si Carlo Badenas. Daghang salamat, Brad Sok, o maing hapon kanimo, Brad Sok, o sa atong mga suking tigtanaw sa atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya, Brad Sok, sa dilipa ko mga utana, Brad Sok, greetings na ko sa among kuraparuko kanito si Father Antonio Murillo, maayong hapon ni mo, Father, o labi na gayon ni Brad Michael Cabunilas, o labi na ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba, maayong pagtanaw. O labi na gayon, Brad Sok, nga kanunay ni nagsunod na to, ang mga couples for Christ sa Laray nga gipangluhan ni Brad Brando Nostri maayong hapon kanatong tanan. Brad Sok, ang akong pangutan na, Brad Sok, bayin ining atong doktrina sa atong simbahan nga dunay gitawag og general judgment o kaning particular judgment nga tinibuok nga hukom nga anha lamang mahitabo panahon sa katapusan sa adlaw sa paghukom og dunay sa gitawag natong tinagsa-tagsa nga hukom nga human ang tao mamatay hukman dayon siya. Karong Brad Sok, ang ato mga kaigsuunan ng mga iglesia ni Kristo, Brad Sok, ilan ning gikanunay gisupak o ilang giatakip kanunay kining atong gitudlo nga duna kunoy kanang tinagsatagsa nga hukom kay human sa kamatayon hukma na yon matod pa nila, Brad Sok, sayop kununa kay ilang basahon, Brad Sok, sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 14 nagingon si Kristo diri, Brad Sok, og mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios inig kabanhaw nas mga matarong. Matod pa sa mga iglesia ni Kristo, Brad Sok, nga ang paghukom di ay kato mga tawong matarong nga naa pa sa lubnganan, wala pa dito makaadto og langit kay wala pa man kunoy paghukom, Brad Sok. Anha ra man day mahitabo ang pagpamalos inig kapamanhaw nas mga matarong. Kay matod pa na, Brad Sok, wala pay paghukom human ang tawo mamatay. Kay ang tawo di mamatay, Brad Sok, matod pa nila naa pa sa lubnganan tanan. Magpaabot pa sa alos paghukom. Ilang gibasa po, Brad Sok, kining buhat 2:29. Mga igsoon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw nga mahitungod kang David, nga atong patriarka, namatay siya o gilubong o gang iyang lubnganan, ania pa rin ni hangtod karon. Matod pa nila, Brad Sok, nga si David kuno namatay, hangtod karon na agya po sa lubnganan. Wala di mo atog langit. Paliw ko o pagpatinawan ni Brad Sok. Salamat kayo, Brad Carlo, sa imong pagdaan ng mga pangutana atong ipainumdum nila sa usaka panultihun sa kinanman bahin sa kasulatan. Una linya in scriptura non est omnia, matod pa sa panultihun. Usaka linya bahin sa kasulatan, dili na maong kinatibukan. Ang wa nila mamatikdi o tingali na labyan, butang ta. Ang Ecclesiastes 12:5 ngadto sa city nga ingon ang Dios mao ni ang kamatayon nga atong lawas kay gikan sa bug mobalik sa yuta pero ang espiritu kay gikan sa Dios mobalik sa Dios sundi kuno sa padung ang espiritu nga biguwa sa atong lawas ang kasulatan nagbibahon ato ayon na siya padung. Ang 2 Corinto 5:8-10 mingon si San Pablo. Kini atong lawas bayanan ra. Biyaan ra ni nato. Inigbiya nato sa atong lawas matubang ni tasukmana ni Kristo. Inigbiya nato sa atong lawas matubang ni tasukmana ni Kristo. Unya, lain nga punto, madawat nato ang ganti o silo. Diadi adayon agad sa atong nabuhat uban pa sa lawas. Punto, duha ka punto nga klaro kayo. Nga mubiya, tagikan sa atong lawas nga bayanan ra, unsa ni biya, ipaibaho na ta sa Ecclesiastes 12:7, ang atong espiritu. Nga matubang ta, kinsang hukmanan, hukmanan ni Kristo, tagsa-tagsa, individual, particular judgment. Nga madawat niya na ito ang ganti o silot agad sa atong binuhatan. Then that really somewhat believe by some people, these are only assumptions. Nabana ran San Pablo atong basahon ang naitabo nga kunway na langit way paghukom. Mabasa na to sa pinareag sa is no ibing ato sa Jesus. Nakita ko matod pa ni San Juan Evangelist
Ang daghang makalag nga sa dini paskalibutan gipamatay sila tungod sa ilang pagpamatuod sa pulong sa Dios. Sa dini paskalibutan gipamatay sila. Pero hair naron sila giklaro sa ni San Juan, tuas langit. Nagadayeg nagimaya sa Dios. Tuwa na sila sa langit. So nganong mga dutom sila kalipay o ganti sa langit kuno pay hukom. Enjoying heaven is preceded with particular judgment. Unya na impyerno. Mabasa na to sa Lucas 16, di sinuibig nga to sa tedyo, no? Although mingon silang pasumbingay man na. Pero kining pasumbingay ay historical parable kaya nagisgot og mga tao sa Biblia. Doon ka tao, nagdungan sa pagkamatay ang usa hakug nga dato, ang usa kabus, masakiton, pero may nampuon o matuuhon o mapailubon. Namatay silang duha. Pero ang ilang kalag, kadtong dato nga hakog, gitambog nga to sa linaw sa kayo, nagsagit sa kainit. Samtang kalag sa buutan, mapapsanon, mapailubon o matinumanon nga makililimos, giayungan sa mga anghel nga to sa sabakan ni Abraham. It is another historical and biblical personality, Abraham, si Abraham. Yan ingon ang dato kang Abraham. Mahimo nga si Lazaro, katong kabus o makililimos nga nasa bakan ni Abraham, da, pabalikas kalibutan. O si Abraham, ingon tuwa naman si Moises o mga manalagna, another historical personality. Maigod ang usa ka patay nga nabanhaw, musulti, muwali, daling katuhan. Ngayon si Abraham, kundili sila matuho ni Moises o sa mga manalag na bisan pagpatay nga mabanhaw, muwali, di kaya punta sila matuho. We believe that Abraham is driving the fact that faith is a gift of God kang pagtuo kasa sa Diyos. So na yung mga tao, nga tungod sa kamagahion, wala na sila gasahig pagtuo. Kanya, ningon ang dato nga dito sa impyerno, pagkainit ning lugar. Kung mahimo, kanang tudlo ni Lazaro, itunlob sa tubig. Alam ni Daitol sa kong dila, kay labiang inita ning lugar. So then, that was hell according to the Bible. So doon ay mga kalag nga ni Bia, sa kakalag niya ito sa baka ni Abraham, ang usang ngadto sa linaw sa kayo after death. Kaya nangamatay ang lagdungan. So, this is a truth and fact written in the Bible. Nga, ang usaka matuhuon, daling matuhuon ini, pero kantong way pagtuubi, sa pilu-piluon pa, kanang kamatuoran na di mo dawan. Wala ningon nga, ang kabayo, madaanin mo sa sapa aron mahimong liguon, pero dili ni mo mapugos sa pagpainom og tubig. Balibad mga kabayo, di siya gustong pugso, daghan sa mga tao, dali lang mabalibad basta tinuhuan ang isgutan. Pero then, sa may sugal nga ilang gi apilan, way kadaugan, tablas building. Kung tinuod ang ilang gisulti, kay bakak man ang ilang sulti, nga way Diyos, guway Diyos, tabla. Pero doon ay Diyos, pildigin sila kay Mato Mas Interno. So, kinsa mang kasugarulas kalibutan that will gamble, that the only way that he gets from gambling is misery of blues and even. Kanang even tabla ra. Pero, way sugarul, sugal yan na nga, tabla ra pildi ang iyang pustahan. And we are not gambling our soul because we have only one soul to save. Di ta kasugal sa tungkalag o sarma na tungkalag. Pero kang ilang isulti sakto kay sa pagbalik sa Ginoo o banhaon man. Ang mga minatay, tanang minatay, matod ba ni Jesus banhaon man ang mga matarong dautan? San Juan 5:28-29. O niya matod ba ni Jesus, ikbalik na ko, manahon pagbanhaw ang mga diha ni Kristo, lawas nagkalag mo ato sila sa langit, banhaon sa mga kasasala. Lawas nagkalag mo atong impyerno. Mabasa na sa 1 Tesalonica 4:13-16. So,
Ningon ko ganina nga una linya di Scriptura non est omnia. Kanang usa ka bahin nga ilang ibasa sakto na. Pirang upang bahin og tinuod dili nila dawaton. Marang sa Santiago 2 versikulo 10 sayop na nga ang kamaturan sa Dios nga integral, kumplito, kuan ginatog duha, kuan natog usa, dili na ta makatuman sa tanan. Matod pa ni Santiago. Muna nga itong tubag sa pangutan. Salamat kay Carlo Badenas. Unya niya asad si Brad June Purkang, taga Mabulo, Cebu City, nga maganaan sa lain-lain mga dapit sa Lapu-Lapu, magpambit sa kamaturan sa Diyos. June Purka, please. Salamat, Brad Chok. Mayong gabi, mayong hapon, mayong adlaw sa tanan, nagsunod aning mga Cebuanos, kalain-lain nasod, labi na dyan sa Mabulo, si Brad Gu, nagpaminaw dyan sa kanunay nining programa ha. Huwag labi na diyan sa Lapu-Lapu, isigutan mo ito ni Brad Chok. So ako mga utana, Brad Chok, makita sa makadaghan, sa bagong tugon, ang matinunan Hesus ginasahan sa pagdaog sa yawa. Ang Dios kalinaw o nagadugmok sa yawa, ilawom sa iyang mga tiil. Diya sa Roma 16:20, ang mga Kristuhanon mo'y padugmokon sa Dios. Unsa may paagi ni Brad Chok sa pagbuntog na ito niining yawa? Muna akong pangutana, Brad Chok. Salamat kayo, Brad John Purka. Doon natin nalimtan sa gipangutana ni Carlo Badenas may tungon ni David. Nabisan hangtod karong adlaw si David na siyang lubnganan. Ang tubag na naa sa Salmos 30, versikulo 9. Ngay kamatay na ito, ang atong lawas na sa lubnganan. Ng atong espiritu ng atong kalag mo biya. Namo na ibut pasabot nga lawas ni David na agya po sa lubnganan. Pero ang iyang espiritu ato na nahibawaan sa Ecclesiastes 12:7, ikamatay sa taong lawas mabalik sa yuta ng atong espiritu mabalik sa Diyos. Kunya, iya may tawag manitingali sa atong kauban. Hello! Sa notisyari anong? Wala na, wala na. Yan pa kay. Kunya, sa imong pangutana, ang atong ikapaambit nini nga saan pagdaog siya wa? San Marcos 9:26 nga 29 doon ay giyawaan. Ang mga apostolis nga sinaligan sa Ginoo, gigasahan o katakos o gahum. Ono Corinto 4:20. Kamatul bawa kami tauga sa Ginoo alang lamang sa paglituk sa mga pulo nga balaan. Kundili gitawag kami ero makabaton og kagahuman gikan sa Dios. Una bisan mga apostolis nga kadawat og kagahuman gikan sa Dios, naghingilin siya wa pero nakahimo. Pagabot ni Jesus, pila lang kag gutlo na lagtiw ang yawa sa pag-iisa ni Jesus iyang kamot. Huwag ang mga apostolis na ibuong nga naulian pagdali ang giyawaan. Normal lang yan panagway. Ningon sila, Maestro, nga nung wa may makahingilin si yawa. Umingon si Jesus, kining matanga si yawa, dili kahinginlan. Gawas kun kamo magampo o magpuasa. Except you do fasting and prayer. So, kinanglan nga maghimo tag fasting. Nga matod pa si Isaias, di lang kay fasting dito mo kaon. Fasting from sins. Buti pa sabot nga hinluan nato atong kalag sa sala. Aron nga tuhuan ta si yawa kay mong yawa tuga-tuga makahingilin na kooperihar mata. Naaman sa kuni mo soon, niya mo hingilin ka na ako. Muna nga, giklaro na sa balang kasulatan. Ngauna tayo makahingilin siya, wa, doon na tayo hugot ng pagtuo na sa 2 Pedro 3:9. Sukli ang yawa pinagis pagtuo. Ikalawa, ngayon si Jesus, San Marcos 16:17, hinginlin ninyo ang yawa. Pinagi sa kungalan. Lagtiw
ang iyawa mo guwa sa kinsa man iyang ipuyan. Kung imo silang hinginlan, pinagi sa kungan. Because the name of Jesus is power. Ang nga ni Jesus gahong. Busa, gamit kita sa ngalan ni Jesus. Unya, usas mga butang atong hinumduman, kining gisulti sa Hope de City 9, Hope de City Richota sa Utso, sa Cebuano King James Version. Nangyon, ang mga taong matarong mahatingala ni ini, nga ang walay sala, wasdang batok siyawa kunway Diyos. So, ang walay sala, Hope de City Utso, Cebuano Bible. KJV, King James Version. So, kinanglan limpyo ta. Hinulsulan na to itong masala, umukumpisal ba taas itong masala, mubiya taas itong masala, magkaharong ta siya ko. Pinagis pagtuo, pinagis pagampo, o pinagis paggamit sa pulong sa Diyos. Lagtiw ng yawa, di ka mahadlo. Sa nga ni Jesus, pahawa Satanas, I do command by the blood of Jesus and the power of Jesus on the cross. Get out, Satan. Lagtiw ng yawa. Kung doon natin pagtuo, paggamit na ito sa pulong ni Kristo, nga ni Kristo, o gusab, nga nakikharong ta, nga humana ta manglimpyo, kaya muaway siyawa, siya si Kristo. O kita'y muaway niya, ipuyan ta siyawa mo katawa ang yawa. Muna ang atong mga lakang, aron pag tubags pangutana, ni Brad John Purka, saon na ito pagdaog? Nining panuway, ug lagmit magkatagbo ta. Baliwada, nalimtan ni nako nga ang pung si Ginoo hadlok ng yawa. Nulong yawa mo gamit na na, pero unworthy mo siya paggamit. Because of his unworthiness, hadlok siya sa sincere person who pronounces the word of God na nasa balang kasulatan nga ningon si San Pablo, sakmitan ninyo ang espada sa inyong espiritu nga mong pulong sa Diyos. Inumdum ako dito sa Kananga dugay na mga tiyali mga 15 years nagpambit ko sa Catholic Charismatic. Kunya, pag human lasingko, nagikan pa sa buntag sa iyo. Hunong lang pa niyo ito. Ya, lasingko, sapon pasado. Dahil na nga doon ako siya, naigiwaan, sir, tabangin, taon. Ako, nga naman, nahibaw mo mong giwaan. Isog kayo, pamutlo ng mga rosaryohan, gisio ng mga retratos, Ginoo. Ya, gamay na mga babae, sir, gipanglabay mo las bintana. Ako, tinuon na. So, tinuon naman ito ta. Hingin lang taong yawa. Ako, unahon ako, gikan ko sugbo, may glawas. Ikanto na kong ilabay ko siya, pagkaway na ko indungog nga, bakul na kumupo ulit. Ningon mo itong mga tao nga nakadungog, tingal ito sa kong hunghung. Talawan mo na ning tawana. Matingon ako, maganto, maganto mi, maganto ko. Kaya samtang ni Ido, alam mi sa balay, gingnan ko sa kong magkawano, sa may buhato na ito, wag mo niyo ko'y kalibutan sa paghingilin ng yawa. I only know the Bible process, but I did not experience that. Na kumagampo sa ta, sing a solemn song. And kanta sila, solemn ni kayo. Pag-abot na mo dito, by the way, gitana o pa na mo luyo sa kwan, balay, nabag, nabantok ang bagong gidaro. Kaya dito ipanglabay sa babae, ang musaka nga, dagko kay lawas. Ako, na magin ito yun na, nga, ugbong dito. Ako, so, ingo sila mga itong mga tao, kauban akong karismatik. Usama niyo, usama yung sunod button, so, ayaw ko kibaw ko siya sunod. Pero nga kung una-una, basa lang ko sa sa Diyos. Abli ko sa Biblia. Mabaya, nagpusing na. Mura pag bayunikuman ba? Naku, gamaya ni Mudaya. Kusgan ko na kayo. Di lang ito makigtako sinig harong pinagay na to. Basa na ko ang San Mateo 11, ang babae gapusing, mura bayunikuman. Basa na ko ang Mateo 11, 28, 29. Nga ningon si Jesus, duol kamo kanako kamong gikapuyan o gibugatan. Ihatag ko niyong pahulay. Ang akong yugong masayon o magaan.
duol kamu kanako. Gihatag ko kanyong pahulay. Pagyon ako pahulay, babae, lukapa. Lukapa, ingon ng tao dito ng kuyog, nako, suk, nakuan man, lukapa naman na. Nako, sundan na to kampo. Matugi, sundan na mga kampo, pagkong babae, nanapu na yun, lingkod. Na yung mga ngani ang itawag. Nanaka, katong mga ngani ang itawag, iya din, albana, o giyang anak. O giyang ikso, gakos, nakaila na. O diya-diya, nawagtang iyawa. Normal ng babae. Hinay sa may kanao. Kaya ito si mabalik yan itong ilabay kusmintana. Ito. That is the point of truth. The word of God is power. It can really dispel the power of Satan. So muna, John. Niya, salamat kayo sa iyong pagkutana. Niya, Carlo. Doon na kay ikapampit pang pagkutana. Nagkasalamat, Brad Sok. O akong i-greetings, Brad Sok. Si Sister Sose Polvira. Maayong pagtanaw ni mo diya, Sister. Brad Sok, ang akong pangutana, Brad Sok, base nining giwali sa mga saksi ni Hoba. Doon ay libro nila, Brad Sok, ang title, Unsay Tinuod nga Gitudlo sa Biblia. Nga, ang title, Brad Sok, din sa uluhan, ay sa ilang pahina diri, kinsa si Hesus Kristo. Nga, matod pa nila diri, Brad Sok, nga si Hesus Kristo di, Brad Sok, sa wapa siya mahimong tao, gianak ni Birhing Maria, usana di siya kalinalang nga espirituhanon dito sa langit. Ang akong pangutana ni Brad Sok, unsa man Junisya katinuod, Brad Sok, nga si Kristo, linalang na siya dito sa langit, Brad Sok, usa ka espirituhan nun, paliho ko o pagpatinaon ni Brad Sok. Si Jesus nga itong ginumingon, wa pagani si Abraham ako mauna. Nabasa na San Juan 8:56 ngato 58. Before Abraham I am. Wa mo gamit si Jesus og past tense. Before Abraham, I was. Yang gamit, I am. Wa pagay si Abraham, ako mauna. Unya, saya ang pagkisulti sa mania sa San Juan 17:5, amahan ko, himaya ako sa himaya ng akong ibutunan. Uban kanimo sa wapagani ang kalibutan. So Christ declares that He was already present before the world was. Wapaganing kalibutan diyan na siya. Muna, mangutana din, unsa man ang gisulti sa Biblia kung unsa si Kristo suwa pa siya magkatao. Unsa si Kristo suwa pa siya magkatao. Atong mabasa sa Proverbio 8:29-30. Nganingon, ang kaalam, ako dito na tupad sa amahan, kauban nga magbubuhat sa tanang mga butang. Dito na ko. Tupad sa amahan, kauban nga magbubuhat. So, co-creator with the Father. Niya, unsa magigitawag? Sa balaang kasulatan, niya nga wa pa magpakatao. Mabasa gaya po na ito ang tubag, anak, San Juan 1:1-3. Sa kasinugdanan, maunang pulong. Ang pulong kauban sa Diyos. Katong isulti sa kinaadman. Nga siya diha na kauban sa Diyos. Ang pulong uban sa Diyos. Ug ang pulong nga uban sa Diyos, Diyos. Tanang butang nga makita o dili makita na nga himo pinagi kaniya. Yag. Mula ustas 14, ug ang pulong nagpakatao. Ipuy uban ka nato. Nakita nato siya og iyang himaya. Ingon nga anak sa Diyos nga mao si Kristo. So, unsay gisulti diay sa pamatao sa Kristo? Siya pulong, verbong. Sa Hebrewanon Bereshith is not the word in the mind or idea, but it is a person, Bereshith. Siya Diyos. Siya ang kaalam kay moingon ra ba nang divine endeavor organization nga sapin siya man na siya sok sapin siya wisdom niya kay katapusan nga litra titik aman babae na mao na si Santa Maria Dios mo nang among pangurus sa ngalan sa Amahan liko nato sa ngalan sa Dios Amahan sa ngalan sa Dios Anak ug sa ngalan sa Dios Inahan nga mo si Maria kay nagoy Amahan nay anak gitang-gitag Dios nga babae mo nang si Maria na bakak din na tinuod
kay nakita nato ang wisdom gitudlo gyud sa Espiritu Santo, gitudlo sa wali ni San Pablo. Tayon siya sa 1 Corinto 1:18 Gatos 24, si Kristo maong gahum sa Diyos ug kaalam sa Diyos. Christ is the power and the wisdom of God. So kinsa na ining kinaadman nga gahum sad sa Amahan? Mo si Kristo. So di mo do ang tubag sa pangutana giklaro na nga si Kristo so pa siya magpagkatao Diyos. Tama sa Biblia sa Salmos 48. Rather, Salmos 45:8. Nangingon, O Diyos, ang imong Diyos, nagdihog kanimo sa lanas kalipay. Ya, yeah, duha man ang isigutan, O Diyos, nagsangpit, O Diyos, niya, ang imong Diyos, mao ang Diyos nga nagdihog nimo sa lanas kalipay. Ang Hebreo 1:4-8 nga maha nagsulti, kining pulong awa na na ko isulti sa mga anghel, ato ko ning isulti sa anak. Sige sulti sa samahan nga to sa anak, O Diyos, ang imong trono hangtod sa kanturan. O Diyos, ang Diyos nagadihog kanimo. Sa ito pang Diyos samahan, dili kay nangahas, kundi dili mitugan sa kamaturan ng iyang anak Diyos. Siya Diyos, pero dili sila duha ka Diyos. Kay Santiago 2:19, usara mo ng Diyos. So pagka Diyos, mingon si Kristo, ako nga akong amahan usara. San Juan 10:34. So muna nga si Kristo, so pa siya magpagkatao, dili kay linalang, kundili maglalalang. Dili creator, kundili creator. O sa katong gibasa ni Brad Carlo, mayingon na itong ato lang itong iwakli sa ino na ito sa bahin nga dili kumplito nga ito gikumplito na ito papadayan. Nagkanpatang mga pangutana nga atong tagdon sa atong mga kauban, pasalamatan sa atong magagahong nga Diyos, atong i-appeal sa pagampo nga atong arsobispo sa Sugbo sa speedy healing nga maayo din siya sa mga simptoma sa coronavirus. O kini pagpahinumdum na to, nga pain, suffering can also sanctify us by means of grasping the will of God. Manang atong arsobispo, may gakos kabuton sa Ginoo, nga gipatilaw siya sa coronavirus symptoms. Aron magpadayon siya, siya mga kabalaka o pagampo sa daghang mga igsoon na to, nga nabiktima na sa coronavirus. Sa pagkakaroon ato sa ilang taon, kining hinugdanon kay mga paibaw. Karam na yun. Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa akong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, i-lockdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule.
May sunbalik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang kamaturan, dili mapakyas. Ang kamaturan, dili mausap. Ang kamaturan, mapadayunon. Sa panultihon, Proverbio 10:25, ang katarong o matarong mo'y patukuranan na walay katapusan. Sa Efeso 2:20, si Kristo patukuranan sa Iglesia. O kaya siya may patukuranan, di mahitabo ng Iglesia ang iyang gitukod, mapukan. Kaya kung mapukan, samarag napukan siya kay Mingos Kristo. The church, and rather St. Paul says, the church is the body of Christ. And the head of the church is Christ. Si Kristo mong ulo sa Iglesia, ang Iglesia mong iyang lawas. Kung pukano ng Iglesia parerag, nalusno si Kristo, o wala matuman ang Proverbio 10:25. Kaya ang patukuranan ng matarong, patukuranan ng katapusan. Ang Iglesia ang itukod, ibabaw niya na wasay katapusan. Uban na ito karoon niya si Brad George Turifil, sa mga Catholic Faith Defenders sa Cebu chapter. Niyasad si Brad Alan Tanggapan sa Mandawi City, Cebu. Yaunahon na ito si Brad George Turifil. Dang salamat, Brad Sok. Maing hapon ganimo, maing hapon garatong tanan. Ilabi na sa ato mga televiewers nga kanunay nga nagsunod niya itong programa. Nga kay live mata from Facebook. So, ito mga online viewers po, mayong pagtanaw niyo diha. Basok, ang akong pangutan na basok, akong isukat diri sa Isaiah 45, versikulo 5. Nga, yan na si Yahweh or Jehovah din sa ako ang Ginoo, ako ang Diyos, ug wala na ilaing Diyos, gawas ka na ko. Nga kini basok, sa English dito, I ang gigamit. So, singular, personal pronoun sa to. Pasiya ra yun, ug wala na ilain. Kay singular man, personal pronoun. Unya, kung muin siya si Gita Brasok, nga si Kristo, Dios, so mahug nga namakak si Jehovah o Yahweh. Kiningo mo siya nga wala na ilaing Diyos gawas kaniya. Niya. Kung granting without admitting, tugutan sa way pag-uyon, nga muingong kita nga si Kristo Dios, so mahug nga namakak si Jehovah pag-ingo niya nga wala na ilain. Palihog ko rin kung pagpatinawa ni Brasok, kining mo ang pangunan na Brasok. Bumalik niya punta sa sinultihan sa kinadman, Onum in Scriptura non est omnia. Sa kabahin sa Biblia, dili mo ang tibuok na kabaturan. Wala nga, integral truth is the whole Bible. Sa Santiago 2:19, ipibaw ta sa Diyos. Kaya nagsulti, linamdagan mas Diyos. Santiago amingon, kun nagatuo ka nga usara ang Diyos, husto ang imong pagtuo. When you believe that there is one God, your faith is right. Yung pagtuo husto kung nagtuo kang usara ang Diyos. So, usara ang Diyos. Ya, unsa may kinaiyas pagka Diyos, always superlative. Doon na may positive, comparative. Doon na superlative sa grammar pa. Kaya ang positive, ingon ta, this flower is beautiful. Oh, this man is good, but the other man is better. But the third person is, si Tomas is the best. Ang primero, maayo, mas maayo, o labing maayo. Mga ng superlative. Ang Diyos na alias katapusan, labing maayo. Labing kataas, labing gamhanan. Mga nga, ang pag-ila nga usara ang Diyos, mo'y usaka dili malalis nga kamaturan. Kuning no na itong duha o tulo ang Diyos, maunang tulo na ka superlatives. So that would really deny or defy the grammatical order. Maunang usara ang Diyos. Pero niya nang usara ka pagka Diyos, naglangkob ang tulo ka kahimtang, niya lang itong sa itong dogmatical parlance, tulo ka persona. Person is a being which has intellect and free will. Kunya, gipaybaw ta sa Fundamentals Catholic Dogma sa page 36,
by Ludwig Ulf, dunay imprimatur. Nga the divine person is eternal. The second person, Jesus Christ, is eternal. The third person, the Holy Spirit, is eternal. Not three eternals, but only one. So, kining puntuha, maining sabton. Ang way sinugdan o way katapusan, kining itawag na to, labing hataas, ang amahan, ang anak, huwag ang espiritu, pero dili sila to kagahum, o sara kagahum. Munang kanang kagahuman, muningan lang o natura di, natura persone, the nature of the three persons. Unya kini man ni mamakak ang kasulatan atong mabasa nga usara ang Dios. Unya sa 1 Corinto 8:6 mingon si San Pablo nagatuo kita sa usa ka Dios nga mao nga amahan. Usa ka Dios yapon. Unya gipaybaw sa tanga si Kristo dili mamakak ang amahan nagtug-an nga iyang anak kamatuoran. Ug sa Pinadayag 22 Christian at Odysseus, mingon si Jesus, ako ang Alpha og Omega. Ako ang Alpha og Omega. Ako magamando sa akong anghel. Kinsa ni siya? Alpha og Omega, Moos Kristo. Sibog tagamay ang Pinadayag 21:6. Ang Alpha og Omega nga Moos Kristo mingon, kadtong mananaog, hatagan ako sa purong-purong sa kinabuhing walay katapusan. Siya akong anak. Mahimong akong anak. Ug ako, maungi ang Diyos. So ang mananaog buot sabot kita. Kung mananaog ta, mahimong tang mga anak sa Diyos. Ug siya, si Kristo, matod pa, ako maungi mong Diyos. Diyos si Kristo. From the mouth of Christ, He says that He is God. Unya ito sa mabasa sa Buhat 5:4-5, si San Pedro linamdagan, ingon nga, kang Ananias ug Sapphira, Ananias Sapphira, namakak mo si Espiritu Santo, dili tao nang inyong gibakakan, siya Dios. You lie the Holy Spirit. You are not lying to a man. He is God. So the Holy Spirit is God. Muna karon, naana ang ingon sa teolohiya dogmatika. They are not three eternals. They are not three superlative, but only one. Meaning, the Godhead is only one. Parehara ko sa adlaw, analogically speaking, kanang adlaw, usaraman. Pero ang adlaw, di magkabuwag ang iyang kainit. Why adlaw nga why kainit? Di isan magkabuwag iyang kahayag. Why adlaw nga why kahayag? Ug ang adlaw mismo. Tu kakahimtang ug pagkamaos sa usara. The sun itself, ontologically, the light itself, the heat itself, kainit, pero usara ka adlaw. Muna nga, usara man ang labing makagagahom, maung gahom. Usara man ang labing hataas nga maung gahom sa Diyos o naana sa tuo ka persona. Pero ang ilang pagka-Diyos, usara. Muna, we cannot divide Godhead. Nilita ka bahin sa, di na to magunting ang kainit, di na to magunting ang kahayag, di na to magunting ang hangin. So, what is the truth that we are propelled to accept? There is only one God, according to the Bible. But there are three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, yet they are not three gods. There is only one Son, S-U-N, but we cannot divide the light of the Son, the heat of the Son, and the Son itself. But there is only one Son, usarak adlaw. Naikainit, naikahayag, usarak adlaw. So, muna ang analogy na to sa pagpailanga usara ang Diyos. So, pag-ingon ni Yahweh sa Isaiah 45:5-6, ako mo si Yahweh. Why naguna ka nako? Why nawahi ka nako? Ako, it's I. Ako ang Diyos, guanay lain. That very I, ego sa Latin, ego sum sa Latin. Pasabot nga, that I comprises the nature of being God. That Jesus per se himself is God. The Holy Spirit per se is God. Dili na sila to kag Diyos do to kag God. And you would like to delve into that. And the Bible tells us, no, you cannot.
Basa na to sa Roma 11. Roma 11:31 nagingon nga, dili kay ta makahimo pagtugkad sa kahibalo sa Dios. Dili kita makatugkad sa kaalam sa Dios. So, di modo, fact is fact, truth is truth. Hangad ta sa langit, makita na to ang langit, pero igor kita makita, pero dita ka kabut sa unsang gahuma atong gamiton. Dita kabut sa langit. So, muna, nga di magkita kabut sa atong hunahuna ka to sa langit, unsa na ka ang Diyos, nga tag-iya ni mo universo. Unless this Bible that we believe is not telling the truth. Libro sa kamatuoran, matod pa ni Propeta Daniel. Libro sa kamatuoran. Asa na yung mabasa? Nasa Daniel. At mabasa sa libro ni Daniel, nga nagingon siya, doon ay libro na gibilin sa Ginoo. Libro sa kamatuoran. Maoning Daniel J.S. 21. So that is it. Nga, why we believe that there is only one God? Because God tells us. Why believe that there are three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, which is only one in nature? Muna nga, sa filosofiya, sa kinadvance filosofiya, tudluan ta, what is the difference of nature and person? Now, this is not time to lecture with us on this matter. What we deal with you is the fact of the Word of God. And the Word of God is supreme proof to argue any fallacies. Mao na ang poong sino atong tukuan. Panginoon sa Amahan, ako ang Diyos, guwanay lain. The truth of the matter is that because the Son and the Holy Spirit are only one with Him, the Father. O sa dita kay ngon nga doon na pa yung laing Diyos. Apan si Kristo siyang kinaiya, ang Holy Spirit siyang kinaiya, o ang Amahan siyang kinaiya, o saan naman ang ilang pagka-Diyos? Ngayon tatanawa ng loud, ay Indian Ocean, Pacific Ocean, China Ocean. Ngaan sa oceans. Pero pila makadagat. O sargin akapagadagat. So, that is only an analogy. Sa triangle, doon ay three angles, pero o sargin ka-triangle. So, muna mga analogies to serve us. And the only thing God would say, do not try to delve into and measure myself because it is infinite and immeasurable. Ayo pangahas dong pagtugan nako kaya kuway kinutuban. Amin ko na maunay katarungan ninyo, kaya di mo katubag. The Bible tells us, but you do not accept the Bible. Period. Salamat kayo, Brad George, to refill si mong pangutana. We have so many analogies on that. Nga masabdan na to, pinagi sa mga kaparehasan or somewhat analogy, mga illustration. Atong paminaon, si Alan Tanggapan. Dagan salamat kaninyo Brad so ang uban nga diyan si Paskis dini Carlo mangapon niya ako sa nagregit sa ako sa mga sinanoy sa konsihal GCB ho o Juni Jaime diya sa Pasak Yapon Puyo labi na akong pamilya nga tanggapan pamilya uban sa akong greet akong isuon uban karong hapuna Brad so karong hapura Brad so may tungod ni sa Ustias, pagpakalawat sa tao, sagradong buhat. Bahin sa uban pundok, Brazo, ako mismo nakakita, nakasinati nako sa maong simbahan. Nakasulod ko sa simbahan nga magtalikod man sila, magmisa. Akong vision, ang kadaguan sa Batakan nga miabot sa Pilipinas, aduna bay pagtugot ni ining buhata, may tungod pagmisa nga ang pari kaniadto magtalikod man. Karon mag-atubang man. Ang ikinuhang question, kini usa pagkalawat na gunit o ustias sama sa liminister o madri unta magtabang man sila bahin sa aning buhat. Matod sa laing pundok daw na isupak man sa balaod bansok. Tinuod bansok nga simbahan sa grado man kining buhata dapat ang pari yun magbuhat o maghimo anin bansok. Palihog ko papatinaw anin bansok. Salamat. Ang ato kong simbahan, mas una kayo na ito, makinabanon kayo na ito. Kaya this is the dwelling place of the Holy Spirit. This is the body of Christ. So we cannot underestimate the church.
Muna sa church, doon mo kundi pangulo. Yan ang ingon magod sa Hebrewanon 3:16-17. Tahura ng ulo ninyo. Muna tahon-tahon. Hanggang itong simbahan nag-ingon sa Canon 9-8 sa Canon Law Balaod Simbahan. The Eucharistic celebration is to be carried out either in the Latin language or another language, provided the liturgical text had been lawfully approved. Nga ang simbahan ito, pahibaw na ito, nga ang misa, aron balido ng misa ha, balido nga pare nga giordinahan, gikan sa mga obispo, nga mga obispo, gikan sa mga apostoles. Nga bisan unsang sa pinulungan, malatina o pinulungan nato basta natukma sa liturgical text nga giaprubahan simbahan, misa gina. Ya kanang misa nga magatubang sa bumbong, dili magatubang sa mga tao, dili na mao original. Kay sa pag misa nitong pasiuna sa misa ni Kristo ang katapusang panihapon, nag-alirong man sila. Wa man sila magtinakdanay magtalikod si Kristo sa mga tao o mga tao na talikod niya. They are facing one another. So, that was the original mass. So, you cannot say that is fallacy, that is fallacious. Dili na tinuod ng misa, si Kristo ng misa. Mangaska kita bakak. O niya, kanang gingon na to nga kining ang mga lay ministers giaprubahan nga makatabang pagpakalawat. Niya sana sa canon law nga ang mga dili pare nga gipili sa simbahan dunay kaalam o kahibaw nga gihatag kanila, gitugutan sila sa pagtabang, sa pagpakalawat sa santos nga misa tungod sa otoridad sa obispo nga gihatag kanila. So therefore, that is authority. We cannot question the authority niya. Nagtabang yun. Sa Biblia, sa Buhat 2:26, gihatod ang kalawat ngadto sa kabalayan. Dili ang mga apostolis naghatod ngadto sa mga alagad. Meaning ng mga alagad, mga kaabag sa simbahan. So that is it. That is the answer of our question regarding that. Dili ta ka underestimate or ka-question sa the wisdom and the authority of the church, the leaders of the church, the Pope and the bishops. Muna itong tubag. Pasig doon na pahila yung pagkutana sa Brad George Loripil at ang maminaw. Dang salamat pag usap Brad Sok niya. May rin paglantaw das kalituban talibon buhol nila ni Brad Angel Cuyno. Ang head sa liminister diya sa kalituban niya. Si Dung Raniel Ibardo Badal. Aktibo sa kaya dito sa mga youth. Niya sila si Ricardo Ibardo Birting Humauas, kaguban pa, dias kalituban, talibon bol, may paglantaw ka niyo niya. Dias nuknukan niya si Titat, to refill na kung ikagaw, o si Ambana nga si Iking nga nagtanaw karon may hapon. Pusok, ang ako pangutan na kung ipasukat sa Patio 24-36, eh, kini mo kong persikuluha, Pusok, kuan kayo ba, ganang laom-laom sa niya, Pusok, kay mo lagi, ningon si Kristo nga may tungod sa adlaw sa paghukom, wagi siya masayod kundi ang Diyos, ang Amahandra, ang mga anghel wa masayod bisan siya, bisan ako ningon si Kristo ang anak sa tawa masayod kundi ang Amahandra. So kung muingon ta baso nga si Kristo nagtugas tinuod pag ingon nga wa siya masayod nagtugas sa tinuod sa to pa mo lusot dia nga dili siya Dios kay ang Dios nasayod man sa tanan. God is omniscient. Pero kung muingon sa tanga ang tinuod bitaw si Kristo nasayod mi Dios Kristo, kung ingon sa tanga si Kristo na sayod gyud sa adlaw sa paghukom, so buot na itong sabton nga katong pag-ingon niya nga ako ang masayod sa ito pa bakak dito yung gisulti. Una nga karang pita basok palihog ko nung kuog kaya nang husay na basok kung sa gwi angay na itong ihanay sa tubag na basok. Dangang yung salamat basok. There are some statements that would be kept in the secrecy of the speaker, but he could reveal otherwise or reverse. Panahitan, usa ka magtutudlo mingon sa mga tinunan. Nga tinunan, tuon yun mo kanunay. Kaywa ra ba ko kay baong, anos ako mo examine ninyo. That is statement, that statement, somewhat learned and heard by the students. The message is magtugon. Kay matod pa,
maghatag siya eksamen. Wala ba ko kaibaw kuno sa kong eksamen ninyo? Kinsa man kang maestruhan mo may baw nga siya mo eksamen. But that is the statement that is keep the meaning secrecy of the speaker with a message for learning and preparing all the times. Mao sa nang ginomingon, may tungod sa adlaw sa paghukuma, kung mahibaw, bisan pa mga anghel, bisan pa mga balaan, gawa sa akong amahan lamang. The message is, nga aron maghandam ta, tiyaling tukun niya si Kristo siya magkauban, tuganin ni, di isa nun tumuhimog, with all your respect to Christ. Pero the meaning is, isip usak ka magtutudlo na yung mga bahin nga dili katudlo ni Kristo, because that is only on the divine border. Nabot na sa divine border, o human border, dili na nahilaptan. Pero wala na magpasabot nga si Kristo ang hibaw. Kaya naman sa Colossians 2:4-3, nga ningon San Pablo, kaya tanang kaalam sa mahana ni Kristo, all the wisdoms of the Father are restored or stored in Christ. Tanang kaalam sa mahana ni Kristo. Kung tanang kaalam na ni Kristo, hibaw siya. Pero he would not manifest or reveal. Kaya mingon nito, ano, gudag-dugay-dugay, panipupalik ni Kristo lamir pa ganyang kalibutan. Ha? Pati yung lamian ini. Ha? Mga watag daghang kwarta, lami kayo, kaya na ito, ginta tayong mga ismeringhay nga di atong asawa, lami kayo kayo, basta kabayad lang ta. That is fallacy. That is betrayal of ourselves. Sa nakapagbudhi sa itong kugalingon, kaya hibaw matanga. Kining tanan, nga kalibutang sa kalibutan ng labayra. All omnis in mundo transient sa Latin pa. Tanang mga butang sa yuta mo labayra. Ang di regyon mo labay, matulpan San Juan, kadtong nagatuman sa kabubutuan sa akong amahan, matulpan Jesus. Ang nagtuman sa kabubutuan sa akong amahan, mulungtad ang toska hanturan. Do, uno, Juan 2:14-16. So, muna, balik ko na to nga kining dili pagtugaan ni Kristo, wa na magpasabot nga na makaksya kay inibaw na masyadaan. That is the limit. What is for the people and what is the secrecy between him and the Father. So, kantong ipadayag niya para na to. Nana sa Deuteronomio 29:29. Mayroon ang Diyos, kantong ipadayag inyo na sa mga tao. Pero kantong wa na ipadayag iyan as Diyos. Do not delve and try to somewhat scratch that out. That is, that could not be done by you. Kaya iya man na si Diyos. Katong bitago sa Ginoo para na si Diyos. Kung sige padayag, ato na, staw. So, mo nang pangutan na nga, kailig na makak si Kristo, kinibawa naman siya daan kaya siya, may tungod sa kong pagbalik, why bisang ginsang nibaw? Bisa ng ako, bisa ng mga anghel. Parera na sa Kristo, kung lagi maestro, nganda mo kay warba ko kay baog no sa kumiksamen ninyo. So muna itong tubag sa may pagkutana ni Brad George Storyfield. O niya, pasyon doon na pa'y gihigtipigan ni Brad tanggapan. Ya, yeah, sir. Diyarok, bahin sa Hebrew City, Lucy. Kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Usa man matanga aning balaod, so, kining balaod sa Ginoo, balaod sa tao. Palihin po po sabot ano siya. Hebrew City Lucy. Kaya ito doon ay pagkapari ni Abraham ni Melchizedek pagkapari sa mga kaliwatan ni Libby. Tanang kaliwatan ni Libby ng laki pare yan. Niya ang ilang mga halad mo ang dugo sa mga baka, karnero alang sa pagpasaylo sa mga salat. Basa na to sa Leviticus 17:11 nga kaparian sa dang tugon naghalad o dugo sa mga baka, kanding, karnero. Pero kini sila dili gyud makahimo pagpapas sa sala. Unya, mo nang gilis dan ang halad. Ang halad nga giilis mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Mao basa na to sa Hebrohano 9:22, nga ningon nga sini sanguinis fit remission non est, sini sanguinis non fit remission. Mo rin na, ang
kun wahi pagpaaga sa dugo ni Kristo way pasaylo sa sa. Mo na nga ang halan ni Kristo mo gi tinon ka pasaylo sa. Mo ni giilis sa pagkapare. Ang pare kaniadto maghalad sa dugo sa karnero, pero karon nato pare maghalad sa lawas ni Kristo kay gibendisyonan ni Kristo konsegrahan ang pan kini akong lawas, sugo man dayon buhatan ni ninyo sa paghandom karako. So pagsugo niyang buhata sa ato pa himuon sa mga pare ang pagkonsegrar sa pan ug bino mo ang atong kalawat. Unya ang balaod nga gilisan mo ang balaod ni Moises, mabasa nato sa buhat 3:39 kay ang mga balaod ni Moises dili gyud makaluwas. So ang balaod nga gipuli mo ang balaod ni Kristo. The law of Christ written in our hearts, written in our conscience. And also the law of the Father, mo nang Decalog, Ten Commandments, shall continue forever. Ato nang mabasa nga ang balaod samahan, kanang napu kasugo, magpabilin yun na nga walay katapusan. Ato nang basahon ang Salmos 119. Nagapahayag ang kasulatan may tungod sa balaod nga iya sa Diyos. Nagapingon ang kasulatan nga ang imong pagkamatarong nga mao ang imong kasuguan mo'y balaod nga walay katapusan. Salmos 119, versikulo 142. Ang imong pagkamatarong, maong pagkamatarong walay katapusan, ug kanang imong kasuguan, mao ang kamatuoran, ug walay katapusan. So, kanang balaod sa Diyos Amahan, magpabilin gina na ito. Katuingon balaod ni Kristo, mao itong mga preventive measures of the law. Ang ingon ni Kristo, di ka magpatay, di ba? Sugo mo na sa akong Amahan, pero ako nag-ingon ninyo nga kung magdumot ka sa imong kasing-kasing bisag wa pa nimo hikapan ang imong kontra, nakapatay ka na. Suyawa na to. Nga kung tanaw kag babae, dili ka manapaw. Pero kung tanaw kag babae ang inubanan pagkaibog, nakapanapaw ka na. Huyawan ta na. But that is the preventive way nga di ta makahimo sa actual yun nga pagpanapaw, pagpatay. Kaya di pa kayo stungan ho na, gisagang naman ta ni Kristo. Wanang kinanglang kita nga mga liya ni Kristo kay siya imo sagang ana sa atong kalag. Yab, tantas panahon mga iksoon, kuyog na ko sila si Carlo Badenas, si Dennis Abarquez, si Brad George Storyfil, si John Purka o si Alan Tagapan. Tagbo-tapuhon niya itong tulumanon katinaawan sa pagtuong Katoliko, uban sa grasya, kamatuuran, nga matunpan San Agustin, tanang mga sayop o hiwi nga panudlo ako na. Pero kung nunay pagtulunan nga maayog matarong dili na ako, iya na sa Diyos. So, muna ito ikasulti, all the errors and frailties are ours. We rely in Him, the truth that really matters in our life. Salamat. Ang Diyos magapanalangin ka na ito. Salamat.